Naka-umbit ka. Miss imong grasya, sister. Salamat. Wow, kadaghang na-harvest nito. Pag-bril, bagat man. Ay, ino ko. Pati pa. So, kadaghan na-harvest nga talong ni Papa Gabriel. Healthy pa dyan azo. Himisig. Talong mo diya, guys. Guys, good morning. Mangalit na mo og tarong, tagsing ko og buo. Yung buntang natantanan, guys. Mo ni aga mang harvest karon sa mga talong. Himsag ka azo. Malipay dyan sila na kuan, na uwanan. Ganahan sila giuwanan, guys. Tapos siguro dito yung pipino, mag-harvest pa Papa Gabriel. Sakto pa ka guys, kaya na ay order karon sa ang talong. Salamat ka sa nag-order. Busy ka sa Gail eh. Mahugas si Kuya Gail. Asay mo kanta ya? Meow, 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 meow. Si Kuya Gail. Meow, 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 meow. Mo kunong kantang Kuya Gail. Meow, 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 meow. Ang Kuya Gail, pakalamig kanta pa. Meow, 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 meow ko no. Ang kantang Kuya Gail, meow, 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 meow. May lang guys, kaya na-screen na. Kalipay, kaazo, kaya na grabing puno sa mga sidlanan. Gabi, kaya nanood man mas Kuya Gail. Ano namang hinakutay sa tubig. Si Jamoy naghakot, ako mo'y nagkabo. Thank you Lord sa ulan. Madali ang kalipay guys, basta muuwan. Apoy pipino, naka-harvest may. Pero ito na isa ka kilo na halin guys, sa mga pipino. Ha? Sabi, kadag pantat guys na. Kuhang papagabril ito na naga. Guys, Mauta, diyan na, luto na agad itong kuan. Tinagaan ni Diya nga pantat. Na sa laag sa kung ano dam no. Na ito sa mga dam guys, ito sa mga bitong labhanan, na ito mas papagabril sa bunak-bunak managuan, manaka maningan ni. Ang mga pantat bitaw. Mahauta ninyo. Nag-uban na napahaman pa. Nag-uban na, duha man nakabuok. Ay, unahan na mo. Unahan mo guys, na libre na sa pagsuga. Kaana day, pantat na, lami na. Mo manakat no. Atong na mahapit ko na slide ha. Ipaak imong tiil. Wa apit ko na slide. Hindi na, mahal na ta. Mahal guys, mahal ta. Nami hito. Kaya karon mag-deliver pa mi dani. Tani i-deliver pa din. Chat ko to labi ka. Wala. Katunay mo palit di ay. Deliver sa mi guys ya. Masaring hatag ring among utanon ka reject. Di sa tamad. Mag-deliver sa mi guys. Uban na mas kay kinkin. Diyan mo dito mi og Cebuana kay nami kuhaan. Ken. Excited na ka Ken? Kasi may una ako. Tara mi guys. Sabit ko Ken. Pay nagkahumadyan, giuwan. Paani ka doon guys. Deliver na ako sa mga gulay. Timbang na gamang taong o pipino. Manamig deliver sa mga gulay. May na Papa Gabriel. Diyan namin si Buwana manang ako nagipadani ati. Thank you so much ka Jo. Lipay ka tong mga konti. Ning atin sa manyanita o sila kay bawog na ipahalipay sa ati. Salamat ka Jote. Kimi, aboy mo nang ipit di ay wa pa sa nagipit kay basa pa madang buhok na paglarga namo. Kuya Ken, kaya naman sila klase guys. Kaya grabe mang nag-uwan ganina na nag-declare man nagamang mayor dar sa Alicia nga way klase. Tarepitan ron Kim. Asa man tayo nagkamandan eh? Pag-siri. Excited? Ay, excited yan. Nagto. Ito ay lahat. Tibing. Lahat tibing. Excited. Mag-usiri. Ako mong batang gamay. Salamat ka dyan tiyo. Excited yan. Ako, ano ko yung kinkin. Excited. Hausa ko. Huwag makalan ko. Ay, na-price si Kuya Kinkin. Kaya tagas ka doon sa mga problems sa kuan. Hausa ko. Kaya School. ugma pa to. Ha? Ugma pa to. Tugsa ka? Tugsa ka sa kayo. Makapag mo. Katugsa. Kirain.
nakakuha na na agi mong gipada. Salamat ka Jo Tijo. Thank you, Tita Jo. Hindi pa yan. Salamat ka Jo Tijo. Lipay ka Jo ting mga kuan nagmanyanita. Grocery time. Mga Kira. na, niingan bitaw ko. Magkadiha. Diha ra budget pa no. Diha mong bugo. Isa man ka. Si ate mong ganyan bayad sa ahong ko. Dasod ka pa. Batong may na ba? Tanaw. Ugmana. Nagkinawa na nagsinukmatay na kay na dadig taong. Wa bitaw. Tagdi ara ka na TV lang magkakilo si. Kuan. Isa ka kilo. Una po ka kilo. Wa ra. Oh. Tangaran ni. Ara ka na dati sa badu. Ini batong rin. Nakalimot man ko. Batong taong. Dahil talong niya kung ito dahil nga. Talong kaya po ni Mate. Oh, tumara kay ba. Pinig. Okay. Pinig batong. Okay. Salamat ka, Ju. Mga suki guys, ang order na daan. Kaya karoon sa bado, maghihatid. Salamat eh. Jagi mo ra ba yung ihatid kay batong raway tao. Nakalimot lagi ko ti. Wala kang magkuhan. Awag isukmatan ako nila. Nga ko nung batong rin ang gihatid. Ang agay, ang gihatid na rin kasi hulmag. Ang gihatid ni Ja, pipino, tao, o Diha ra tayo batong. customer pud nga lain ngay nga Oo, ipabili na rin. nakalimot. Jago mo pud mo ibili. Ti, nakalimot lagi ko. Isukmatan pud ning kumbaw. Nilakaw man ni. Naglakaw man minatuti. Alam na, wala kaya kasi sinukmatay na. Mao na. Oh. Kim dah, Kim? Milk o Milo. Ayan, ako. Ito na. Yakult. Wala, lukdo na isang Milo. Puta nagilang po. Wala ako sila. Barang mamalit. Sila ni. Nasuki tibing guys. Kaya dari ko sila kaya makautang man ko. Guwati. Lamati. Duhati. Bitaw guys. Buta na sa tibing. Hanggang din suki sa una pa. Mula noon hanggang ngayon. Guwapa pa jud. Liwat agad ang mga kuan. Suki. Hindi pa yung mga chikiting. Salamat ka Jote. Kimi. Uy. Nana. Ikaw. Ngayon na. Lagi lang ipanguha. Milo. Kare. Gatas. Kare. Pangbawon nila. Sa school. Napod. Biskuit. Agka kuya. Magyakol ti kuya. Dugangi. Te. Dugangi isa ka ingari. Karon tag sa silang tulo. Inulaskin kasi ng Yakult. Dara mo pangumpra guys. O mangumpra mo. Muari mo sa Alicia. Dara mo sila tibing. Isang tindahan dari na. At bang radaris barbecuehan. Barbecuehan na dares Alicia Food Terminal Restaurant. Dara tapadans na building ba? Dara. Kimi. Sa mga tita. Thank you. Thank you, te. Ay lang dako ka nga milk. Tapay lang mga Milo. Salamat ka Jote. Nangganahan may ngani. Sarap ito ilang pajibar. Ganahan sila gani pajibar. Miliins pa pag-abril o sibujas. Iusaran ni upay. Palitan may sunrocks para sa ilang mga uniform. Sabon. Anso na nga tigam ko an. May ngay ba? Sa'yo mong ipangita, Kimi. Sa'yo ipangita ni mo? Slipper? Ngita sa slipper. Ito naman pag kayo bagong slipper. Ang riksyon na isang mga sinila. Sige, tuhag mo slipper. Ha? Arang, talikod. Kaangay square kin-kin na sa nilas. Agka kuya gahil. Ito yung sa nilas, no? Asa kin-kin kay kung magsinilas. No? Agka kuya gahil, ito pa ijaha. Naghan na kayo sinilas. Talikod. Kana talikod. Okay. Kana ko nang kaangay si Ja. Kana has kimi na to. Mukin.
Wait, wait. Para ni plus 160. Kalipay kimi-kimis na pili. Ito, happy yarn ng batang gamay. Tingkutang. Is, kabot. Oh, kabot eh. Ligit. Naligid. Ligid. Imukin. Medyo tontolo. 3 for 2 10. Ano Christmas. Mana may grocery. Daman ka ng Tita. happy yarn. Tapos wala kin na magibili ang latibing. Palit may bugas. Ate. Ug ka na ngayon, gaya man, di makadana. Inas papagabril og kuan. Kuan princess o kuan. Ice cream dali. Napilis ko yakin kin og si Kuya Gail ha. Okay. Okay. Mili nagbatang baji, tang bajig kuan. Nga na imo? Strawberry haman. Anak ko ni Zaday, ice cream. Palit pa may kuwas ang mga chicken, tapos likod. Ice cream kimi ah. Sabi ice cream ni Kimi ni. Ice cream. Tita. Tangag nag ice cream. Kanay jang ice cream dapat ice cream nga dapat. Mga kana. May isang kaag ice cream oy. Tapi la ko yakin kin. Tapi dake kay mabung. Bung guys, sampai mana libat man, libat sa kalami. Libat sa kalami. Kirain sabi. Uli na mi guys. Dara, ina mi dan Miss Bay. Una nila ka nga. Uy, nang sana man higupa. Ken dara ken ice cream. Lipay yarn. Samot ni kalipay ron. Kupo na nila ho. Palit na mi daan og bugas. Salamat ka Jote. Thank you, tita. Thank you, tita. Salamat ka Jote. Salamat ka Jote. Ayun, nang sana man naong muritsing magagi. Abang juga dah. Ay lang mga grocery. Ang ice cream ni Kuya Gail. Tayo ba ta ato preserkin kaning kang Kuya Gail ya? Nakaripod. Kaya ba ako makuwangan mo dalas yung ipili. Salamat ka Jote. Lipay na pang mga chikiting dahil ang ice cream. Lipay ang mga chikiting dahil sila mga kuanti. Pang pili. Samot na itong mga nagmanyanita te. Lipay to ron. Wow, kalami sa ice cream guys. Nga anta. 3 flavors. Parisan og pan. Ang sa sila gingani, kaningani ba na? Diya, paliton may gingari kay madyon mabung ug kag ice cream mag mga kabataan. Thank you so much ka Jote. Nakaron mag-unbox na ni sila silang mga gipang pili dato sa tindahan kanina. Grocery silang dos Kuya Ken ug si Kimi. Mga anta guys, mga anta. Si Kuya Gail na natarong taud kay may klase. Na kuan magklase dari na suspended man ang klase. Kaang game, karong kuan, parisan na tagpan di. Nami nagnaypahan. Moni kali guys, moni kalipay sa mga chikiting ice cream. Si Kuya Gail, kanon po taud na turot. Oh, salamat ka Jote Jo, lipay ang mga chikiting. Nakaron taud na natong katong mga nagimanyanita. O tong na magtapok mi dari. Na may isa ka sa akong bugas. Palit mi daan kay mahal ang mga bugas tungod sa kuan panghitabos kalibutan ron panghitabos Pilipinas mahal ang mga pamiliton labi na ag bugas importante Ako, magsagol na ho. may oy pala Magsagol na ho, ni. yummy Lami. lami na strawberry apo na choco Magsagol-sagol sila. Lami. Lami. Lama, tita. salamat eh okay may dang ice cream kini come No, no. lami Umitok ba ng ice cream ma? Buhi ng guro ni. ha Umitok ng ice cream. Buhi pa ng guro ni. Ha? strawberry vanilla ug chocolate ang flavor strawberry vanilla ug chocolate vanilla ka rin mo ni vanilla chocolate ug strawberry na guys para ang Chocolate kuan and kanina ako kanina.
Namate. Lipay ka doon nga chikiting. Kami po, di pa ipon may kaan may ice cream. Thank you, te. Salamat ka, Adjo. Lipay ka mong batang badi. Ala, kaan kimi. May ice cream. Daghan, ha? Kaan kim. Sundel. Butang pressure. Ikaw na magkukutom sa. Nakapililong na sami. Sami ng ilong. Kamagkwanta. Mag-abritas ng grocery. Ay, hello guys! Mag-unbox sa takaron. Guys, mag-unbox na ko. I-unbox na ang mga chikiting. Nate. Excited yarn. Excited magkuhan. Wow! Okay. Thank you, Tita Jo. May lang Yakult. Unbox ng mga kachikitingan. Wow. Nano may bounce sa school. Pudgy bar. Og. Og yung sama na, be. Dewey Choco. Yehey. Salamat, kadote. Og. Wow, orang naka-akazong. Milk. Nahlay Burbrand. Taban. Silanan. Kanara magipalit kay gamay rag difference siya. Nanay pataban si Jang silanan. Thank you, Tita Jo. Thank you, Tita Jo, sa mayroong gatas. Magic, mga bitsin. Puyo, ito'y batangkin. Kata ng mga konsumo. Pak. Butang anak day. Arrange. Okay. So, wala na sa ka cartoon. May pang-arrange na sa mga chikiting. Ako, magpadako. Ka? Magpadako sa mukha. Oh, sige. Sige, na katay balik ato'y latibing. Garas. Oh, garaan. Bulaga. Nang arrange na sa Kuya Ken guys. Okay. Kunting na sa Kuya Ken. Ang sanila! Uy, ay gipili ganin ang sanilas. Nanguliksyon ni skimming sinilas. Ay mo pag kini suokin. Wow. Sakto ra na imo kim no. Isuko nimo pati ka Kuya Ken. Manira. Ganas Kuya Ken man sa color. O, sakto ka dong kimi-kimi. Dapat talikod ken. Sakto ka dong sanilas. Thank you, kajote. May sabon, panghugasay. Pang kuan sa mangkuan. Zone Rocks para na sa uniform ninjo. Dapat Zone Rocks para sa uniform. Pon para sa mga puti nga t-shirt, mga uniform. Pa, si Kuya Gal kay pamani uli. Sabi. Pangwa. Powder. Pog na apag lang mga wafelo, pangbawon. Hello. Sibuyas ni day. Nanam natin sibuyas pang panakutay. Sibuyas o ahos. Thank you, Tita. Happy yarn ng mga chikiting. Salamat ka, Jote. Diyan na, naka-grocery ng mga chikiting. Salamat ka, Jote. Salamat ka, Jote. Zadera, pahalipay ni Kinkin. Look! 1, 2, 3, 4, 5. Pila? 500 pesos. Thank you, Tita Jo. Happy ka, Jo ko. Happy ka, Jo mi. Nanay grocery. Happy ka, Jote. Kaya na grocery. Napat si Zay. Kanang na ay 500. Salamat ka, Jote. Kimi, agi mo? Tapos imo dan to. Naghatusod imong arkansiya. Tinagmamiso. Salamat ka, Jote. Salamat. Daghan ka, Jo. Salamat, Titi Jo. Nandiyan harap itong ipangkuantos ka itong mga nagmanyanita. Kaya maorera to sila. Thank you so much ka, Jote. God bless. O amping mo kanunay dihati. We love you. Amping mo kanunay. Ate Jo, Ate Christine, Ate Venus, Ate Annie. We love you. Salamat ka, Adon, Jo Tanante. Salamat ka, Jote Jo. O ato man isod ng kuan na. Dako ka, Jo nga. Kuan. Milk, iglahang gipili. O karing Milo. Daghan ka, Jo, salamat. God bless. God bless you more. More blessings pa nga mobalik diha ninyo tanante.
Thank you, tita. Naaguban niya sa katong mga nagkantas manyanita niya. Yan. Yaya, das yaya. Tuwa na klida. Ano ba sila ya? Wapaguban? Yes, mother. Di ka mag-duplay. Salamat ka, Jote. Yan na. Salamat po ka ng sister. Pero isa dati na buaw. Yan dati, hanang nakuha na ito si Buwan na, kwarta. Para pa, kuan. Halipay sa katong nanganta sa kanang naay manyanita. Salamat ka, Jote, Jo. Yan na sila, te. Aguban mo pa. Og di makangari, ug man na nahihatag nila, tos kuan, eskwelahan. So may klase ron, kaya suspended man ang klase, kailangan na panahon. Kadto ba dyan? Kaya tinakuha na na, ganina. Salamat ka, Azo, te. Ito nakakinkin, te, dyan ang nadawat agit siya. Salamat ka, Azo. Dahil sila to. Digit mo may nag... Pwede na ang mga konti, nagmanyanita niya. Ipay ni Kadyo sila ron, kaya kadawat na yung pahalipay. Nakapalit Palit ko sila bagas, te. kakaan pag isda. Ginagmay. Ama siya, lolo. Wa pa? Karina una dari, may yung unahan ng hatag. Ito po mong apas. Kung kailan po na sila yung mga buhat. Nay, mother. At salamat ma'am sa inyong ko ang naay. Salamat Blessing niyo. Salamat. Thank you, te. Pagkayaya. Salamat, sister. Nakaambit ko miss imong grasya. At salamat, nakaambit ka. Miss imong grasya, sister. Salamat. Salamat ka, I love te. you, sister. Angay-angay. Daranay. Makinom na gutong sa kuwa. Duha na. Daghang salamat tagad paunta. Tagaan pa tagdaghan pang katuigan kabaskid sa lawas. Thank you. Salamat ka, Jo. Daraday. Jamila. Salamat, ma. Thank you, te. Salamat, ma'am. Salamat kapalit na magbugas ubay. Isda po. Salamat ka, Jo, te. Wa pa sila? Kaya sa palit sa imo, tuwas manok. Sudan food. Ang panag-iarap. Isda. Palit ko na lagi isda. Kanay direng, palit to bugas. Sudan, gatas. Salamat, te. Mamasko na Gatas. Akang yoyo, diyan na direng yaya. Hatag ni yaya. Kaya dati. Tapay, uban, wa pa ni nga rin. Kay nabisi. Sa ting lawas. Oo. Ipalit ni mga kinahanglan natin mga Mga pagkaon. gatas nga na sa kabuan. Tamat ka, Adi. Ligahan ka. Angay. Daghan ka dyan salamat, eh. Kaloyan. Salamat. Itong pasunod mga katuigan. Oho. Salamat ka, Jopod. Salamat. Kakatilaw ni. Lipay ka dyan sila, te. Nayoyo. Girayuma day kayo. Agay, ni andar na pag isang rayuma. Lagi mo po dya. Na. I-exercise kada buntag. Yoyo, nawahi. Oh, day idza. Salamat sa iyong biyaya. Ma'am, salamat. God bless. Alas ako dahil. Oh, sige yo. Magpuong pa ko. No, sige. Amping. Salamat pod. Nas lahiyaya na wahir. Nagilis-ilis lagi sila kuan kaya na yung mga trabaho, te. Salamat ka, Jote. Si Yaya na wahi. Kaya na ibuhat po din taon. Salamat, ma'am. Thank you. Salamat. Mga to na siya, kanapay buhat. Salamat po sa pagmanyanita. Oh. Salamat ka no ka, Jote. Ako ban, natuwa na hiyatag sa eskwelahan, te, kay wa kaari. Ang mga uban kay way sakjan. Ang ihatag ni nila. Daghan ka doon salamat, Tijo. Lipay ka doon sila dani. Thank you, te. Alas antay Duterte, mo pa'y pag-abot. Mabukpar pag ng buhok na. Kaya naminom na pag-agi. Di, nag-inom pa ko dito ng amiga. So, da nag-idja, te. Mong bahin. Salamat ka, Jo, ha? Love you kayo. Salamat ka, Jote. Thank you, ma'am. Thank you kayo, ma'am. Hapon.
May tinunuan nga pantat. Kantat na. Tinunuan nga pantat. Tinagaan ni Papa Gabriel. Exam. May sinuban na eh. Yummy. Lami no. Basta unan si Zauna ay nagkahaman guys. Sinuban. Tinunuan nga pantat guys.